Mayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo for this another time for us to uh, learn the Word of God. And for tonight, I invited Pastor Sherwin to preach the Word of God to us. And as you all know, he's a fresh graduate from DEBS. And it's also a privilege to listen from him sa pulong sa Ginoo. And atong ihatag ang panahon sa iya. Mga gabi sa tanan, no, salamat kayo sa Ginoo karon nga gabi nga maka share usab dira sa pulong sa Ginoo da kaninyo. Pribileyo kayo kanako nga makabalik no sa pag share sa pulong sa Ginoo diriya. And karon nga gabi magatuon kita sa pulong sa Ginoo diha sa Genesis chapter 22 verse 1 to 3. No, ako lang kini pagabasahon no sundan lang siyang tagsa-tagsang makawilingon. In verse 1, and it came to pass after these things that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. And he said, Take now thy son, thy only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him therefore a burnt offering upon one of the mountains which I will tell thee of. And Abraham rose up early in the morning, and saddled his ass, and took two of his young men with him, and Isaac his son, and clave the wood for the burnt offering, and rose up, and went unto the place of which God had told him. Magapray kita. Dalaygon o higmaon nga Ginoo, salamat Ginoo karon nga gabi ang galaw ka namo Ginoo makatuon sa mga pulong. Lord, nagapray kami da kanimo nga ikaw jud magkauban ka namo Ginoo. Tagay kami dugang kaalam nga gikan gid kanimo, masabtan namo Ginoo mga pulong. Ikaw jud Ginoo magapanalangin sa matag usa karon. In Jesus name I pray. Amen. Now, Genesis chapter 22 verse 1 to 24, mo ang story about kang Abraham ug kang Isaac, no, nga adto sila sa Mount Moriah para i-offer dito si Isaac da sa Ginoo. And karon nato nga topic is choose to be faithful even in difficult situation. No? O mo na ang pinakalisod mga igsuon nga kanaganing ang imong pagka-faithful usay mawala kung nanakita sa kalisod. Nana sa pinakalisod nga sitwasyon. Usay dira ginatest ato ang pagka-faithful da sa Ginoo. Dili jud na nga dalon ka sa Ginoo sa maayo nga sitwasyon para test imong pagka-faithful. Usay napo ni ana, di ba? Pero ang mas known sa tuwa jud nga mga Kristiyano kanang dalon ka or maabot ka sa point nga lisod kay sa imong kinabuhi. Dira itest ay mo pagka-faithful. No, and makita nato diriya sa kinabuhi ni Abraham. This time God comes to test Abraham faithfulness and obedience. No, grabe ka specific ang pagtest ang pagka-faithfulness ni Abraham da sa Ginoo iyang obedience. And unsa diriya, Abraham is to take Isaac to the land of Moriah, and there he is to offer him as a burnt offering on one of the mountains. Imo na ato makita nga mabasa nato dira is ang Mount Moriah. And you know what mga igsuon? Yun pa sa isa ka author, this is not the first time Abraham has heard from God, nor is it the first time Abraham has been presented with a situation he does not fully understand. No? First time kini kang Abraham nga niabot sa situation sa kinabuhi nga dili niya masabtan. Kay tungod makita nato sa lain sa previous chapter nga si Isaac mo ni ang gihatag kini sa Ginoo dira kang Abraham and Sarah. No? Gi-promise kini sa Ginoo, and pag-abot sa chapter 22 nag-ingon ang Ginoo nga adto kamo sa Mount Moriah para you offer si Isaac as a burnt offering diri kanako. Anang Ginoo.
So that's why makita nato nga si Abraham dili niya masabtan unsa ang plano sa Ginoo. Mo na ang first time. And yun sa diri pag-abot sa pinakalasan, yun sa diri Abraham has to decide if he trusts God enough to obey a seemingly impossible command, even when he does not fully understand how God plans to make things right. No, niabot gyapon sa point sa part sa kinabuhi ni Abraham, bisan wala niya nasabtan kayo unsang plano sa Ginoo. Pero nasalig jud gyapon siya. Nasalig jud gyapon siya. So makita nato dira. So and first point, nakita nato diri mga igsoon. Sa pagka di karon nga gabi, makita nato diri ang si Abraham gipili gyapon niya ang pagka-faithful bisan sa mga lisod nga sitwasyon. Tungod siyang pagka-faithful in verse 1, instead sa verse 1, and came to pass after these things that God did not tempt Abraham. God did tempt Abraham and said unto him, Abraham, and he said, Behold, here I am. First mo ka makita natin dira is, Abraham is willing to offer Isaac without hesitation. Tungod sa pagka-faithful ni Abraham dira sa Ginoo, Abraham is willing to offer Isaac without hesitation. And makita nato di sa verse 1, ang word nga gipakita ni Abraham is yun sa diri, that God did tempt Abraham and said unto him, Abraham. Yun po si Abraham, tubag po si Abraham. Yun sa verse 1, Behold, here I am. Yun pada, ang here I am ang gipag-ingon ni Abraham dira, but pasabot, Abraham's quick answer to the call is a wonderful example of how the man of faith should respond to God. Consider, when Abraham said, Here I am, ang but pasabot ana, he was ready to be taught, ready to obey, ready to surrender, and he was ready to be examined by God. Manay makita nato dira ang igsoon. Pag-ingon sa Ginoong Abraham, no? And he said, Behold, here I am. Kita nato dira ba nga ang pagtubag ni Abraham sa Ginoo is grabe. Nang kanaganing update kayo. Nga ready siya kung unsay itubag sa unsay command sa Ginoo siya. No? And makita nato dira kung for example, mato di si Mr. President. No? Tapos tawagon ka siya dili dan katubagon. Siya dili dan ka mutubag siyang pangalan. Tawagon yung pangalan, Mr. Ingani. Mr. No? So kung ikaw, kung sa imo nga part, no, makatubag jud ka diretso. Maka-respond dan ka diretso. Makita po nato diri nga ang pagka-faithful ni Abraham sa Ginoo, ang iyang pag-respect dira sa Ginoo. No. He was ready to be taught, he was ready to obey kung unsang ang i-command sa Ginoo siya. Kung unsay isugo sa Ginoo siya. I know what may igsoon yun pa sa commentary. In verse 2, yun pa sa verse 2, and he said, Take now thy son, thine only son Isaac, whom thou lovest, and get thee into the land of Moriah, and offer him therefore a burnt offering upon one of the mountains which I tell thee of. No? Makita na dira ba? Kanang pag-ingon dira sa verse 2, Take now your son, your only son Isaac, whom you love, offer him there as a burnt offering. You know what? Para kang Abraham, ingon pa sa isa ka author, murag gidunggab si Abraham og kutsilyo sa kising-kasing. Nga madungga niya nga, take now your son, your only son whom you love. No, ang iyong gigugma o gi-offer ngadto. Para kang Abraham, every praise of God's command to Abraham was like a knife. Nagidandunggab si Abraham. No?
iyang kaisa-isa nga anak, iyang hinigugma nga anak, i-offer ngadto sa Mount Moriah as a burnt offering. Para kang Abraham, parang kutsilyo nga ginadunggab kada word nga giingon sa Ginoo. Pero tungod siyang pagka-faithful sa Ginoo, he is willing to offer sacrifice. Da sa Ginoo without hesitation. No, ulay pagduha-duha. And sa verse 2, offer him there as a burnt offering. No, kini nga pag-test kang Abraham, grabe ka lisod. Grabe ka lisod kayo siya nga part nga i-test ang iyang pagka-faithful, ang iyang pagka-obedience dira sa Ginoo. No? So kung makita nato diri mag-igsoon in chapter 21 ug chapter 22, grabe jud kini ka contradict. Naman ang verse 21 makita nato diri nga mao ang promise nga anak sa Ginoo kang Abraham and Sarah, no? Si Isaac. Pag-abot sa verse 22, patyon lang daygapon. So makita nato nga mura siya ang promise sa Ginoo ang gihatag ni sa Ginoo kang Abraham and Sarah pag-abot sa verse 22, wala daygapon. No? So yun sa dira, God, this test was difficult in yet another aspect because it seemed to contradict the previous promise of God. Kabalo kita na. No, and dili lang day si Job, no? Maigsoon, dili lang day si Job ang niatubang og mga lisod nga sitwasyon. Mapakita po nato nga si Abraham usab niatubang usab og mga lisod nga sitwasyon. But despite ang tanan, nagapabilin sila nga maging faithful dira sa Ginoo. Bisan sa lisod, bisan dili masabtan unsay plano sa Ginoo. Ug man ay lisod sa tuwa. Nga maabot na gani ang kalisod, ang mga problem, no? Ato mga kinabuhi, ginatest ato nga pagka-faithful dira kaniya. Ang imong pagsalig, ang imong pag-obey sa pulong sa Ginoo kung unsay imong nadunggan. No? Kung napabakay pagsalig, kung saan nimo pag-respond sa mga difficult sa mga sitwasyon, kung saan nimo paggamit ang pulong sa Ginoo sa lisod ng mga sitwasyon. No? So, yun sa diri Abraham had to learn the difference between trusting the promise and trusting the promiser. We can put God's promise before God himself and feel it is our responsibility to bring the promise to pass. Even if you have to disobey God to do it, trust the promiser no matter what, and the promise will be taken care of. No? So, muna ang dapat po sa tuang mga Kristohanon. Saligi lang ang niingon. Saligi lang ang Ginoo. O ang gi-promise sa Ginoo sa mong kinabi. Siya na'y bahala ug mahitabuid ka na. No? Mga kiksunan atong nauna na usahay dili kita mo dawat usahay og mga kalisod. Usahay gusto nato kayahay. No? Kay tungod usahay ang ubang tao maging faithful dra sa Ginoo kay tungod ang Ginoo usab nagpakamaayos ang kinabuhi. Sa ingana ang mga mindset sa tao. Pero wala jud ta gipromisan sa Ginoo nga ang atong kinabuhi sa kalibutan maging hayahay. No, maging hayahay. But ang iyay nung giingon nga kita magaantos usab kay ang si Jesucristo nagaantos usab diri sa kalibutan. No? Nga kung unsa itong kita nga mga Kristohanon mo ang followers ni Jesus Christ. O si Jesucristo kabul kita nga niantos diri sa kalibutan. O kita usab nga magasunod siyang lakang magaan dapat ubanan sa imong pagka-faithful o ang imong pagsalig, ang imong pag-obey dira sa Ginoo. No? Makita po nato diri in verse 3. And Abraham rose up early in the morning and saddled his ass and took two of his young men with him and Isaac his son
and clave the wood for the burnt offering, and rose up and went unto the place of which God had told him. So tungod sa pagka-faithful ni Abraham diya sa Ginoo, Abraham immediate response of his faithfulness. No? Ni-response dayon. No? Ni-response dayon si Abraham diha dayon siyang pagka-faithfulness diya sa Ginoo. In verse 3, and Abraham rose up early in the morning. No? Pagkabuntag dayon, bangon din si Abraham para mutuman kung unsa ang sugo sa ginuda kaniya. No? Abraham rose early. Makita nato dira nga wala jud sign nga makita nato si Abraham nga ni duha-duha jud pagmata sa buntag. Saka akong buhaton. No, di na ka ako maadto. Pwede jud nga ana nga may tabok kang Abraham, pero makita nato diri there is no sign of hesitation on Abraham's part. Wala gyud. Makita nito wala jud tayo makita nga nagduduwa si Abraham. Nga attempt siya nga di na ka akomodayon, mulihis ka kog dalan, di ka kumato Mount Moriah, di ka kumato sa pikas, no? Wala gyud. But makita nato rin nga gipili ni Abraham nga maging faithful bisan sa ning ana nga sitwasyon. Bisan kabalo siya nga si Isaac i-offer dito sa Mount Moriah as a burnt offering sa Ginoo. No? Wala gyud. So if Abraham obedience showed that he trusted God. No, tungod sa pagka-obedience, sa pag-obey ni Abraham sa Ginoo, nagpakita ka ng salig siya sa Ginoo. Bisag wala niya nasabtan, even when he did not understand. Sometimes usa kita nga mga tao, muobey ra ta sa masugo sa ubang tao kung atong nasabtan na tanan. Bugay di kay masabtan, di jud na mo tuman. No, ni ana gid ang mga tao sa I'm not going to obey or believe until I understand it all. Mga jud na. No, dili dayon mo tuman kung dili masabtan. Sa pasabti sa ako para mutuman ko ani, para mubuhat ko ani nga butang. No, say na mo pa ang pag-hesitate sa mga command usahay. Sa ni ana, Abraham immediate response of his faithfulness by obeying God's command. No. Abraham's obedience showed that he did not debate or seek counsel from others. Tungod siyang pagka-faithful, tungod siyang pagka-obedience ni Abraham sa Ginoo, siyang pagka-faithful usab sa Ginoo. Wala na siya nag-debate dira sa Ginoo. Nganong man ni Lord, nganong ning ani man ang imong pabuhat sa kuha. Nga lisod man kay ni, no? Or wala na siya nag-adto sa ubang tao para magpa-counsel pa unsay buhaton, ako ba ning tumanon ang sugo sa Ginoo. Wala na siya ni adto ana. But iya nang gidretso gituman ang Ginoo unsa pay giingon sa Ginoo siya. Abraham's obedience showed that he trust God even when he did not feel like it, no? Usay kita pag di na ganahan ang sugo, di ta mo tuman gid. Hindi ito mutuman. Pero si Abraham, kita na today nga si Abraham, because he walked by faith and not feelings. Katungod, nilakaw siya, uban ang pagtuo, salig siya sa Ginoo. Bisan wala niya na nasabtan jud og maayo. Pero nagpadayon jud siya. Pagka morning, mata siya, nilakaw siya uban sa duha kaniya ka mga alagad, uban kang Isaac, no? Najud ang pagtuman, ang pagka-faithfulness na Abraham dira. So makita nato dira mo igsuon nga dili lang sa maayo nga mga sitwasyon kita maging faithful dira sa Ginoo. Unta usab sa makalisod nga mga sitwasyon nga pa-experience sa Ginoo, dapat kita maging faithful, no? Kung asa ang lisod, dapat dra kita mas faithful dra sa Ginoo. Dra kita muhugot og pagsalig dra sa Ginoo. Mas dra kita mo faithful ug maayo. Itong ato na lang hinumduman ba nga ang Ginoo nagpaka-faithful sa panahon nga kita nga pila ka mga tuig
nilabay sa itong mga kinabuhi, no? Ang Ginoo nagpaka-faithful. And kumbaga ba, murag gani ang imong mahatag ng pud sa Ginoo, ang imong pagka-faithful dira sa iya bisan sa mga lisod nga mga sitwasyon. So, bisan sa ning ana, manang always nato ibutang sa tuang kinabuhi nga maging faithful kita dili lang sa panahon nga hayahay atong kahimtang, but sa panahon usab nga lisod, no, nga lisod nga dili nato masabtan unsa ang plano sa Ginoo. Dira kita mag atong hatagan ba kana ganing motivation nga dapat maging faithful gyapon ko diri ang part. Dapat maging obedience, mag-obey gyapon ko dira sa Ginoo. So makita nato dira nga si Abraham naghatag kanato og example sa pag-obey, sa pagiging faithful bisan sa lisod ng mga sitwasyon. And I hope mga igsoon nga pulong sa Ginoo nagahatag ka na itong reminders and pagtulunan sa tuwang kinabuhi o encourage sa panahon nga atubang kita kalisod. So kana lang mag-pray kita. Ginoo, salamat sa mga pulong nga nag-remind ka na mo Ginoo maging faithful sa mga kalisod nga mga sitwasyon Ginoo, kalisod nga mga paabot sa mga kinabuhi. Ginoo, I hope na kini nga pulong ma-aplikar jud kana sa mga kinabuhi. Pakita pud kanamo da kanimo nga kami maging faithful gapon da kanimo bisan sa unsa man Ginoo nga mga sitwasyon. Kana Lord, panay kami sa mga mga tulog Ginoo sa mga nabilin nga mga oras gid mga panalangin. Salamat gid kay sa tanan. In Jesus name I pray. Amen.